Tiis, love you. Salamat, Ginoo. Sa tabang sa kapitan. Makahimo na ko pagsud og pagtudlo sa usa ka public school. Sa high school ining dapit karong abli sa klase. God, thank you kit kaayo. Balitaan ako si kapitan. O magpasalamat sa kuniya sa iyang pagtabang nako. Dili sad mahimo nga magdugay pasad ko sa ilang bahay. Muabang lang unya ko ining usa sa ilang mga paabangan kun makasugod na unya ko sa pagtudlo. Kadit lang, miss. Oh, ikaw? Ni anasad ka? Giing nanti ka nga ayaw na lagi kong sundi. Og ayaw na kong pangitaa. May kalagot itong babayhan sa kalibutan da. Gibundak pang gate. O, nasuko na ako. Manam ka. Marapag suko gikisya na ako. Nagtuo tingali siya nga ako may nag-snatch na ito yung bag. Wa mo lang ko hatagi higayon nga makapasabot niya. Nga igor ako nga migukod atong snatcher. Hinungdan nga nailog na ako ang iyang bag ug nabalik niya. Pasalamat siya kusog kumudagan. Hay! Sus! Di palang gwapa ay na. Kaayog yung... ay na lang. Pero, nga naman siya din hindapit ha. Anong misugod mo siya sa gate nila ni Kapitan Siano? Nagunsa ba di siya diha? Kapitan ako ni si Denise. Pasaylo ang nalamban ako ang pultahan, Kap. Ay, ikaw mo ito dyan niya. Say bakot. Ay, kumusta naman si Mama ni Monday Maricor? Ha? Musta na? Kap, si Denise ko. Apo sa imong suod nga amika si Aning Tia Dora. Si Dora. Kumusta? Pasensya na. Akin nga, magkatiguang na ta. Pataka na lang. Apo ka din ni Dora. Kumusta ka naman, Dora? Ay, may nanok-tok sa gate. Pasagdila na siya, Kap. Kap, ako rin si Piolo. Ah. na, Kap. Kap, ayaw lang nagtubag, ha? Ay. Kailan ko nung bata, akong kanyaugon. Kanyaugon ako. Kapitan! Ay, kanyaugon. Stress mo ko din dapita, eh. Abi ko bang nakalingkawas na ko gikan ni Paulo? Pero di aman ni siya. Ngano nagpakita pa man ni siya nako. Human sa iyang gibuhat nako. Naa pa siya inaw nga iatubang nako. Dili nako. Bisan unsa pa di ka kamahal, Paulo. Dili nako nimo. Bisan makapila ka pa mag-ili sa imong pangan. Mayong hapon, Kap. Hindi ko hapon, ha? Hapon. Punakataon na. May asal bakuta. Di ako malaki. Bayo na yung imong saman. Kalawin sa Ginoo, Kap. Ay naman itong babae ka ganina. May gipangita ka ba? Kap. Ay, kinsa man? Dali o niya. Nakatas-taas. May budbud o bibingka. May budbud ko. Budbud o Napalit. bibingka? Naadin to. Nagikas merkado na. Napalit na ko kaganina. Tabangi ko kao na do. Madaot o niya. Di ba kayo mahilig ka kung apo yung niya nga pagkaon ko? Budbud o bibingka. Ay, si Kwan ba? Akong apo ba si... Potensyano, Kap. Ingon bitaw ko. Kabantay ka. Taliw na. Oo, salamat, Kap. Paingon na sila dinis taas. Mutago ko sa kwarto. Kamahanan kining tawhana da. Naabot pa kutob ining dapita ang iyang impluensya. Liliyon ako sila gikan din sa kiwang ning bultahan.
lingkod niya, lingkod. Ana, lingkod, pangot tutog ko. Ana, kuwid niya. Lingkod na yun. Sige na. Kadit lang, Kap. Kaya magkuha ko sa kusina. Kap. O bibingka. Kap, kadyot sa Kap. Asa man? Unsa man? Unsa lagi, oy? Unsa ba ka na, Doon ako'y pangutanan ni mo, Kap. May ipagutan na ka. Unsa man? Kining, may tungkol na tong babae nga, miso din ba? Kaganina. Dili. Malimot lang unta si Kapitan. Malimot lang unta. Ay, si Dinesh. Oh, Ang apo ni Kapitana Dura. nahinumdum siya. Oo. Ah, Batay ka? oh. Suod na ko yung apuhan. Kaila di mo? Oo. Maguya mo gani ko ato kani ato. Pero, awan ako na yun na kani ko gustong maguba ang among panaghigala. Mao ba, Kap? Kabantay ka? Gwapa sa danyang apuhan di ay, Kap? Parehas niya? Oo. Si tiya niya Dura? Oo. As if wa makaila. Oo ba? Gwapa ay, gwapa. Yoy, Lagi. Pero mas gwapa ning bata. Ibo gani kayong akong apo. Niya, bantay ka? Si. Potensyano, Kap. Ay, Potensyano. Potensyano. Si Potensyano. Ibo kayo. Sikit na pa, hindi ba ibo gining bataan? Lami-lami masyad. Mao ba? Ano lang yun? Wala, hindi ka? Di lang yun kaya na kung tuhod. Kunog naman tuhod ko. Kung kaya pa, asal, bakuta. Panguyab man ako ng tama. Ihatag ko na itong yuta na ko sa minteriyaw. Ako, kaya pa na ako. Potensyano. Naakas akong luyo. Gawas. Ayaw gibot ang duha nimo kakamot sa masigkilid nako. Paagi ako gawas na ining kwarto. Dili ko. Unsa? Pagawason ko nimo sa kagalingon akong kwarto. Nasayop kag sudinis. Akong kwarto ang imong nasudlan. Kung ang imong tuyo, mao ang pagkamang nako. You're welcome. Wa na ko tuyo ang makasuod ko din eh. Nasayop lang ko sa kong pagdali-dali. Pahawa na sa ko atubangan. Kalma. Wa ko daw tang buhat nimo. Dili ko mugos kay nahibaw ko. Nga usaning mga adlaw. Maako ra gihapon ka. Mas nihuotang akong dughan din eh. Magawas na ko. Ayaw una. Buhi, ikaw Potensyano. Unsa ba? Mas kusgan ko nimo. Mong kusge pa ay mong pagwakle. Kiing nagbuhi, ilagi ko. Si Kwate, ganahan ka. Kaya mag-imusap ko. Salamat. Pero... Oh. Ayaw una paggawas ba? Ay! Tikan ka sa lawak sa akong apo! Magluto na ko, Kap. Salba ko ka! Wala, Uy, ato na ko sa kusina, diya ka lang. Magkuha na ako sa budbud ng bibingka. Asam ka lo? May bisita magkaka. Ngano mo musun ba kasi mong kwarto ha? Ay, duka ko! Bibingka, alay mo siyo. Sabi, pa! Ay, kalimtaan nun yung lolo eh. Karoon okay. Sa sunod higa yun, malimot na sad. Oy. Niyam lagi ka. Kumusta ro? Nadunggaban man na di kuno ka, ha? Asa man ganito eh? Asa to bita? Dili. Ops, sige, soy. Soy. Kay sa tagid ka dinis ka galingan yung bitana. Hoy, gisapot ka parad? Nahibawon ako. Nasuya ka no. May uyab kong kauban sa kong kwarto. Gwapa og siksik ayo. Uyab mo? Ha? Oo! Wala kita. Buta ka ha? Gikan sa kong kwarto may gawas. Kung may gawas gikan sa imong kwarto, uyab na mo? Unsa mo di ay? Og ngano bang musupak man ka? Nasuya ka? Ha?
Wakay uyab ka gwapa? Ha? Do, nakalabaw na ko nimo Piolo. Pangaan na lang nimo. Maoray gwapo. Hoy, asam ka? Hoy, ano naman ka paingon sa kusina, ha? Hoy, balik ka rin! May batasan! Hoy! Uy, lahos pa ng kusina? Magkunsa man siya dito! Ayay! Unsaon ko man sis paglikay karon. Okay na ko. May nasudlan akong trabaho. Pero nga nung niya naman sa disiya. Oh, Miss, Paulo, mahimo ba? Hunungin ako. Dili na ko. Bisan nun sa pa imong buhaton, dili na ko mobalik sa atong dapit. Ha? Miss, nasayop ka. Sa mutuo ka magsadili, pero dili ako si Paulo nga imong giingon. Ako si Piolo Sebastian. Bakakon! Nga, imo na sa kusag paon? Sige. Pero sa dili pa na nimo buhaton. Oh. Nganong may paduol ka na ko, ha? Ayaw paduol. Palayo. Totoki ko, miss. Ako bagid ang lalaking imong giingon? Totoki ko. Recorded by X Thunder Gaming. PS love you. Unsaon ko man sis paglikay karon. Okay na ko. May nasudlan akong trabaho. Pero nga nung niya naman sa disiya. Oh, miss, Paulo, mahimo ba? Hunungin ako. Dili na ko. Bisan nun sa pa imong buhaton, dili na ko mobalik sa atong dapit. Ha? Miss, nasayop ka. Sa mutuo ka magsadili, pero dili ako si Paulo nga imong giingon. Ako si Piolo Sebastian. Bakakon! Nga, imo na sa kusag paon? Sige. Pero sa dili pa na nimo buhaton. Oh. Nganong may paduol ka na ko, ha? Ayaw paduol. Palayo. Totoki ko, miss. Ako bagid ang lalaking imong giingon? Totoki ko. Mahimo ba? Palayo. Hoy. Unsa man na, ha? Ngano man na? Ikaw, Piolo, ha? Kitawag si Piolo ni Pudiciano. Kaila mo? Dugay ra. Hagbay ra. Diya? Hamugiro na. Tayo pa sa? Ano na hambugiro naman ko iniron? Di ba ikaw man to ang nadungog nga hambugiro din sa to dapit? Dili hamugiro ang magsultis tinuod nga gwapo ug may kaya ko. Asa dapit? Excuse me, kadiot, miss, ha? May pangitaon ako. Hoy. Nganong hikap na nimo akong naong, ha? Hoy, hawa ba? Kadiot sagod? Unsa man? Ha? Bago ni karon. Ay, sa lagi. May gipangita ko. Sa akong naong? Oh, akong gipangita ang imong kagwapo kung asa dapit ang mahimutang. Hilas. May adlaw ka na akong tawhana ka. Timan ina. Samasad ka? Sibat sa kagapil? Di ka lang mangayog sorry na ako, miss? Unsa? Og nga mga ayaw man ko sorry ni mo. Kay, kuan? Ay na lang. Pag-thank you na lang. Nauli na lang kung balik ang imong bahag. Wa ka pa, makapangay pasalamat ako. Salamat. Oo man na. Pagian ako. Ayaw nagbabagi ang ako agianan. O kung mahimo, ayaw na sagpakita pag-usab na ko. Ay sa... Ayaw lang ko guniti. Okay. Na. Gibuhian na ta ka. Usa pag atraso na ko nimo, ha? Mangutana ka pa? Bisan nun saon nimo sa pagpakaaron ingnon, Paul. Dili ka makapangilad na ko. Kay nakaila ka ayo ko nimo. Napasakitan ako nimo makausa ka higayon, Paul. Og dili na ka tumahimong mausab pa. Diyos mio!
Usabay ako buhato na mutuo ka nga dili ako ang tao nga imong gingon nga nakapasakit nimo. Wa! Kay dili ko mutuo nimo. Diha ka na. Oy, miss, mahimo mangutana ka sa mga taga dinhi. Dinhi na ko matao. Ug dinhi ko na ulitaw, miss. Mao nga imposible kay nang gingon nimo nga gipasakitan di ka. Hoy! Kapuya ba yan? Ha? Gwapa unta, maldita lang. Uyab tingali niya ka ng Paul. Nya parehas na kong naong. Kung mao, gwapo di ay. Time pa, uy. Hain naman si Kapitan. Misuda may no sa iyang kwarto nga, miingon nga magkuha siya budbud din sa kusina. Huwag iklaro ni si Kapitan da. Dili ka mo to. Imposible nga may tao nga managsama gid kayo gitsura. Ang baga niyang kilay. Ang nindot niyang mata. Ang gitasun sa ilang ilong. Ang ilang parok. Ang ilang lihok ug sinultihan ra gid ang managlahi. Pero posible ka nga may tao nga managsama og gitsura. Bisan kung dili sila ikunsa. Parehas gid kaayo sila naong. Mao nga lisutuhuan nga dili siya si Paul. Kung may kalainan man gawa sa ilang lihok, ang ilarang kolor. Kay murag kanunay nagpainit ng usa. Ay, bisan man naglahi pa sila. Dili pagyapon ko ganahan niya. Dili na ko magpailad sa samang isyura. Kutob sa mahimo. Dili na ko gusto magtagbo pa ang among dana. Busa likayan ako siya. Oh, diin man kagikan, ha? Nay. Kanang sa ilang Kapitan, Nay. Kinilaging muhangyon ta ko nga mubalik ko sa pagtrabaho bisan sa siyap lang niya. Dili ba miingon man ko nga dili ka mulakaw? Ikaw ba gahi kay kag uno? Pop, nay. Kusnito na sabi mo. Ang atong dunggan. Sakit na bakit niya, ng samat ka ba? Sakit man di ay pero mamugos kag yung mo trabaho ka. Makapaabot na ka ng trabaho hangtod nga hingpit ka ng mamaayo. Di naman ko yun makatugi ni kalaki. Nasubrahan ba ka ko sa pahuway, no? Mga dili ko makatug. Ay, samo ka sa utok yun eh. Pero magsige makughulaw na ni. Ay. Pumalagani ko kapangutanas pangani, ha? Murag siya na gid ang pinakagwapang babae nga ako nakaila. Musamot pa gani siya kagwapa kung masuko siya. Iyabag naman tingali ko. Mayong buntag, Kap. Nakandam na kong pamahaw. Ay, ito na. Mo na kanindo, tumagkauban kang babae panimay. Saan bakuta? Murag nanambok niyo. Kabantay ka, manambok ko ini. Murag kong tibibi, ani manambok. Manambok ko ini kung magtanunay ni Dayoy. Kap, Ay. ako makahigayon sa pagpangayo o pasalamat ni mo gahapon. Magpasalamat unta ko sa imong pagtabang nako nga makasod isip maestra sa eskwelahan dining dapita. Ano nga akap? Lain mo ng akap programa mo na kinang tabang-tabang. At ayuda. Lain binuang dahil oy sa payan oy. Akong katungganan ng pagtabang sa akong mga konstituente oy.
Dato ko, walang ko ngipon. Dili gid ako ganahan mo biya ining imong panimay, Kap, pero dili sad mahimo nga anhin na lang ko kanunay dinhi. Ay! Ayaw ka ikog, ay! Dako kining akong panimay. O bukas kini ayang ganimo. Salamat, Kap. Kabantay ka na. Pero gusto unta kong maglahi na lagpuyo, Kap God. Pero diha ra sa kusdool. Sa usa sa imong paabangan. Mao nga ayaw ka bala ka, Kap. Pagaduaw nagyapon ti ka dinhi og lutoan ti ka. Ay, mag-uulon ko. Kabantay ka. Pero, kayanha ka naman ka sa mundool sa kong apaw. Kampantir ako magkita na gyapon sa kanunay. Dili ko masukmatan sa imong tiyadora kung magkita daw niya mis ilang kalibutan. May ilang kalibutan sa laing kalibutan. Kabantay ka na. Kap, Ah, katarong niya ikasulti usahay. Pero kalit lang sad gamulikoy. kibot-kibot lagi baba mo. Ha? Kaning magamping sa kanunay, ha? Mupahuway sa hustong oras. Nasayo ko, kung unsa kahago ang imong posisyon. Hago kayo ay. Isip unsa ka maestra. Mao nga, ang pingi taon mong lawas. Maura ba yun ay puhunan? Maestra, di ka? Uy, Ah. milagro! Nga sa'yo ka na yung mata karon, potensya na. O pagka di ko makatuglo, mo pa akong pag-uli. Sige. Abusan rin yung kanunay mong lawas. Kaya nag-abot sa'yo gayon nga maningil na kanimo ang panahon, magbayad ang mong lawas sa imong pag-abusan o gamit ni Ine. Kumante ka na. Dugay pa lalo. Kabata pa na ako. Ay! Ang nalang unya ko, anak. Ikaw lagi lo. Ngayon man ko. Dili maghakabusado sa mong lawas. Ganyan man ko. Nganong giango-ango na makakaroon? Unsa? Potensya na unsa ba? Dili mo mahimong tubagon og ingon ana ang imong apuhan? Nga wala ing gilantaw kundi ang imong kaayuhan. Saba kaya siya, God. Kung mawa na unya ko, kabantay ka na. Mingaon ka na unya sa akong mga paimangno kanimo og mga kasaba. Timanya na. Sa walo, pusaan na ita? Ikabaw kung dili. Potensyano. Ayaw kay inaanak pagsultis Kapitan Good. Naana daw nas lolo na ko, God. Ngun anak mami magsultihan na, God. Natural na na mo. Inday. Ah. Kana, yango, day. Kap, Mahimo bang matangya? unsa na, Kap? Mahimo bang giyahan mo pag-usab kining akong apo? Balik sa eskwelahan? Unsa lo? Paskulahon ko na magbalik? Shit! Di ko, oy! Bisag groyon pa ko ninyo! Dili lang ko mabalik og eskwela! Period! Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Ayaw kay inaanak pagsultis Kapitan Good. Naana daw nas lolo na ko, God. Ngun anak mami magsultihan na, God. Natural na na mo. Inday. Ah. Kana, yango, day. Kap, Mahimo bang matangya? unsa na, Kap? Mahimo bang giyahan mo pag-usab kining akong apo? Balik sa eskwelahan? Unsa lo? Paskulahon ko na magbalik? Shit! Di ko, oy! Bisag groyon pa ko ninyo! Dili lang ko mabalik og eskwela! Period! Wa di ka mo tiwas og eskwela? Wa, Uy, kaano kun? Pila na kuwang nimo? 1 year. Kagamay na lagkuwang nimo no? Wa na lagi di mo tiwas sa amo sa katuig aron makagraduate ka sa college? Ay, dugay pa niya magkagraduan sa kolehiyo, ay. Bila pa katuig, kung mapadayon man. Unsa man dayang kurso, Kap? Wa! Ha? Kabantay ka na. Usa naman ang kakatuig ang iyang kuwang? Usa ka tuig aron mo graduate og high school ba? Unsa? Mau man gani. Nga, ano kung tayo? Bisan, magkagraduan man lang untag high school. Graduate ba oroy oy? Nga gidungagan magpila ka tuig una pa mo graduate? Kaya na may senior high. Kapoy magani sa una nga upat ka tuig ang high school. Sa mo tarangan nadungagan paglaing duha ka tuig. Baonggi ko. Baonggi gyud ko. May maglisod ko kun di ko ka graduate nga dili man. Mag-usya malang unya ka. Kung wa na unya ko, kabantay ka na. Aw, kapantay kayo.
Siyempre, ako na ko'y musunod sa iyong mga negosyo, di ba lo? Unsa man di ay. Bugto man ko na mong apo. Maako, gining tanan. Nagkasiguro ka? Ha? Siguro mo lang. Kung naaman ko'y laing kaliwat, wa na ko'y labot ala nilang tanan. Basta kay kung mamatay na kalo, bugtong ako lang ang mapahimos ning tanan. Taano kung unya sa akong mga hinaguan. Kung imo lang unyang iwaldas, kabantay ka na. Ha, kapantay kay lo. Maong dili ginalo, di gyud na manugon. Kay kung mawanaw niya ka, ha? Mas palambuon pa nako ang imong mga negosyo. Padakon pa ko na. Kanang ubat nimo ka, jeep. Himuon na nako na po. Ang imong apartment nga 5 ka door. Himuon ko nag 15 ka door. Ha? Unya ka ng imong shop. Ha? Mas padakan ko pa na. Unya magdungag ba unya kong mga taxi. O kining bahay na tong karaan kini. Akong ipabungkaglo. Kay pulihan ako mas modern o mas dako. Arwa na kay laing buhaton dinis kundi ang magsigirag panganak. Unsa? Ngano ako man? Kay pangasawon mo yung ka. Unsa? Unya, be. Unya, be mo, nga mga sawa ka man. Dili. Kabantay ko, anak. Di man kaya ay. Oh. Dili pa. Ha? Dili pa lo. Pero hapit na. Og sultihan di ka lo. Wa pa'y nakabalibad na kulo kung akong magustuhan. Kay gawas ka, gwapo ning apo mo. Kwartahan pa yan. May trabaho ka ka. Ha? Kabantay ka? Ay, Ikaw di ay. Dato man ka. Ako, dato ang sab ko. Hey, ang kwat ka dong. Dali na ba kayong mahurot? Ha? Di ka lang unya magkabantay. Tanawa, kabantay, ha? Ha? Nahurot ka na. Mao nga nakahunya-hunya ko. Kabantay ka lo? Ha? Kabantay ko, ay. Nakanahon na pa sa kagtarong lo no nga. Ang wanguho naman ka. Potensyano. Nakahunya-hunya ko. Kabantay ka na. Gakanyang tanan nga na anak ko. Maangkon lang unya nimo. Kung makatapos ka sa pag-eskwela. Unsa lo? Hmm. Kanang bro, wadyo kabantay na. Da. Kabilisura sa nimong kondisyon na. Da. Apo man ko nimo nya imo kong lisod-lisoron. Asang hustisya ang dapita. Mong di kong sugot lo. Di. May mahimo ka ba? Kung maunay akong gusto, kabantay ka na. Sa mukha ni mulo eh. Tiguwang naman ta ka. O mangyapon kay batasan sa mong apo. Kung buot kang mataan ko na yung tanan, pagpa-enroll og balik karong ablis klase. Kay kung dili, donate ko kining tanan sa simbahan. Di dyo ko magkapantay ani lo paita kabantay ka? ani ay. Takdan na kong sakitsanan. Kung mao na lo. Ah. Wa na gid mo mao. Ha? This is unfair. Ha? Mas may pagmuingon ka nga, maako ni tanan ko maminyon ako lo. Kay masayon na na. Bisa karon pa dayon. Pagpakasal mi ni Dennis. Oo. Oy. Ali Dennis. Oy. Adto ta sa simbahan. Oy, Magpakasal na ta. Unsa? Mahimo ba potensyano buhi iragod ko? Nga naman. Dili ko mapakasal nimo? Dili ka? Grabe. Balibaran ko ni mo. Mubalibad ka ining naw nga. Bisan ikaw pa ang pinakagwapo nga lalaki ining kalibutan na. Balibaran paghihapon ti ka kay irresponsable ka. Ako irresponsable? Ha? Ako, muangkon ko, anak. Pero karon na kay ulitaw pa man ko. Kinahanglan, ako unang pahimusla ng akong pagkaulitaw. Aron sa higayon nga maminyo na unya ko, dili na akong maglaglag eh. Natagbaw naman ko. Bisan na. Dili paghihapon ko kay musukol kag apuhan. Wa kay batasan. Naman ko'y batasan, God. Walang kakauyon. Pero ang atong kasing-kasing, siguraduhon ako nga magkauyon, God. Kap, kamo na lang pagsulti una sa imong apo, Kap. Ha? Manilig sa kog sayo sa silong. Ha? Sabi, di ka mukaon? Onya na, Kap. Busog pa ko. Ay, wako ka bantay ka da. Dres, mga ulo na ta. Mas mugan na nga kung kaon kung magdungan mangguta. Oy! Kinahanglan respetuhon mo ang apo ni Dura. Kahigala ko ang iyang apuhan. Kabantay ka na. Oh, espiritu bitaw. Ah, Ha?
Ikaw may wakabantay, lo. Ha? Kigyonsam din ako, lo, ha? Ha? Pakaslam ka rin ako. Ha? Ikaw, lo. Ikaw ang may respeto na ako, lo. Kay imo kong pugson sa butang nga wa ko'y gusto. Kinahanglan mo biya na ako gikan din Dili ba himong mag-uban pa mi sa usa ka palimay? Dili ko gusto makig-uban pa sa apo ni Kapitan. Miss? Ay! Mamunang magana na silig tukog, miss. Kita. Himo nang sa kay kalit-kalit tunga diha sa akong luyo. Sa din ako kung wa ka makadungog sa akong tunob nga mi paingon nimo. Kita, eh. Pagsuri, ha? Pagsuri, ha? Pagsuri, gyud. Sorry. Nagunsa man sa day ka din Pahawa, be. Dili ba matod ko nga dili na ko gusto makakita pa si mong dagway? Kining... Miss, Oh. Unsa man? nakalay ka na ko. Unsa? Tigduda naman hinuon ko nga, nakagusto ka na ko. Kay ingon ra pas nanay. The more you hit, the more you love ko, no? Never. Kung kanang naong nga man ang gihapon ang akong kainlavan, mas maayo pag magpabilin kong berhin hangtod nas kamatayan. Virgin pa ka? Yes! Unsa? Virgin pa siya. Wow, niduta ko. Unsa man? May toyo ka pa? Yes, miss. Pwesa yes, ka miss. na. Nag-usap pa mga dinisilong? Tuwa sa taas si Kapitan. Saka na dito. Dili mas kapitan ng akong toyo. Kinsa man di ay? Si Potensyano? Tuwa sa taas. Nangaon sila. Dili sab sila. Ay, kung ina nga ako. Hoy, lalaki. Piolo ko, miss. Piolo. Ikaw, wa pa ta magkaila. Wa kita magkaila na igtarong. Giaway na ko nimo. Pero, wa pa kita magkailag tarong. Dili na kinahanglan makaila ka pa nako. Diha ka na. Miss, kadit lang. Unsa ba? Wa ka kapuya. Unsa? Nga naman. Kabi pa mo ka nagdagandagan sa kumunahon na. Mao gani ako. Aron nga kung kuyapan ka, na ako makatabang nimo. Kung tinuod man yun nga dili ikaw si Paulo, o sari ako ikasulti, ang sama ninyo gitsura way kaayuhan nga ikahatag nako. Mao nga palayo na nako og ayaw nagpakita aron magmalinaw na nga akong kinabuhi. Please lang. Muhangyo ko nimo. Hunungin ako. O kung dili ko. Pwes ako ang mulihay nimo. Mibiya na ko sa among dapit. Mubiya na sa kuya ni dapita. O, unsa? Ayaw. Di na kinalang mo biya ka pa. Ako ang muli kay nimo. Pero usa lang akong hangyo. Unsa ka na? Mahimo mailan ako imong pangan? Pakapin nila na sa og picture aron akong unlanan. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love You. Kung tinuod man yun nga dili ikaw si Paulo, o sari ako ikasulti, ang sama ninyo gitsura way kaayuhan nga ikahatag nako. Mao nga palayo na nako og ayaw nagpakita aron magmalinaw na nga akong kinabuhi. Please lang. Muhangyo ko nimo. Hunungin ako. O kung dili ko. Pwes ako ang mulihay nimo. Mibiya na ko sa among dapit. Mubiya na sa kuya ni dapita. O, unsa? Ayaw. Di na kinalang mo biya ka pa. Ako ang muli kay nimo. Pero usa lang akong hangyo. Unsa ka na? Mahimo mailan ako imong pangan? Pakapin nila na sa og picture aron akong unlanan. Dili ko. Bisan imo pang ihabol. Miss Beautiful. Miss, wa pa ko nimo hatagi sa imong pangan og litrato. Miss! Miss Beautiful, kadit lang. Huwag tayo sa ko, miss. Ganus aba magbalinaw ng akong kinabuhi. Ganong hangtod din ikisamok magyapon ko si mong panagway, Paulo. Dili na ko, di ba? Pero nganong kung asa man ko. Naaman gihapon ka. Midagook na lang hinuon ang akong tiyan o kalit. Wa pa man di kumukaon. Mulahos na lang ko sa kusina.
Ikaon ko na lang ning akong stress. Malambok makakuha ni di oras. Pag stress eating man ko. Bahala na. Kaysa mapas mo. Oh. May nangaon pa sa kusina. Wa pa di mahuman og kaon sila sa kapitan o si Potensyano. Oh, hala. Basig ng hukas na lang hinuon ang tikawang. Imposibleng si Potensyano may nang hukas. Si Kapitan kitingali. Kap! Biyain na diha, Kap! Ako na manghugas, ana! Kap! Ako na... Oh. Ganun niya ka? Unsa'y magibuhat din eh? Nagkaon. Giunsa ni mo pag-abot din eh? May hagdanan uportahan lahos din sa kusina. Agis luyo. Mao nga, nagkalahos na sa kudin. Saka. Mas una pa kung naabot ni mo. Ano, ngaon ka? Mikaon ka nga waka agdaha? Pagsaka na ako din ganina, nabtan pala ko si Kapitan. Ingon siya nga, kaon na diya. Dahil niyang talikod. Mao nga, may kaon na sab ko. Kalami. Bisa gluto. Lami away. Itlog ra nang gikaon ni mo. Ayaw pala big pa OA diha. Itlog ra ni. Pero lami nga pagkatimpla. Doon na pa'y kuan, na pa'y lamas nga tamatis o bumbay. Ako ni paborito. Ikay nagluto ini? Ako, Sakto na. sakto nang Ay lang, maawaw ko. nauwaw pa ka ng pormaha? Dagko magigikagungit? Dili sa ba? Grabe. Unsa lagi? Bahala ka ha. Mugos ka ha. Sakto na ligigig ka. Ayaw na lang. Naibaon ako si mong tubag. Karaan. Sakto nang magminyo, no? Unya, maingon dayon ka nga mga sawa ka na ako. Sus! Ay na lang ko ninyo mga lalaki. Parehas ra mong tanan. Kung makakita ganigi kayon, muhirit mo dayon. Ha? Dili mong... Mga dokirok mong dagko. Dili ha? False ako... Accusation? Ha? Ha? O ako pa karon ang nagpataka? Sige. Hotda na lang ng pagkaon diha kay lami man kaha. Hotda kay ikaw may nagluto, ana. Sakto man ka na timpla. Gani. Huwag ka na ni gusto na ko isulti. Sakto na kay kang nga manimpla. Patudloon takog ko ng panluto nimo aron nga malipay akong nanay. Unya, sirit pa ng baba nimo. Oh. Ha? Pero gusto ka. Sakto na kang pangasawon. Unsa na yung pangan? Ay! Bahala ka diha. Uy! Ano masuko mo to siya pangutan o siya pangan? Budayon man talikod. Bati tingali pangan tong bayhan na. Ay, kwapahan niya eh. Bisa magminaldita pa siya. Gwapa lang yapon. Iguad ra bakig sampot. Unya, ikid pa kay nga mulakaw. Unya, cute kay simod. Murag lubot sa manok kung magkibot-kibot. Nauwaw na lang hinuon ko sa kong gipanulti kanina. Makalagot yung tawhan na da. Nisamot na lang hinuon og buka lang akong dugo sa iyong itsura. Dako ang akong pagmahay kung nga nung nagpadapa ko itong dagwaya. Mangingilad. Baka ko na. Bisag maggubat pang tibok kalibutan. Tili na ko magpailad pa sa samang panagway. Nungka. Never. Di ka na ba yun magpapugong? Kap, naaraman sa bitaw gihapon ko si mong duol mag-abang.
Bisag unsay oras, mahimo ra gid kaayong duaon ti ka dinhi. Kung way klase, anion ti ka. Lutuan ti ka. Ano man, gusto ka ako yung madto ni mo, aron dili na ka mahago. Ah, ayaw lang. Okay ra ko. Okay naman sa ko. Ayaw na lang lagi. Maikog ta nimo. Ay, ikog na ko, good. Dili man ka maikog ning umaabot ni mong pamanhunon. Potensyano. Nakuwang kas kape, no? Ha? Kape? Awa man. Katulog ko mga pisaw sa kadlaw. Kuwang mo ba na? Basin. Kaya mo ko kay kulba. Kanarapyos at panagsaba. Hindi ko eh. Bahala ka. Ah, Kap, adon ako. Dadon ko na ning ako malita sa kwarto nga akong giabangan. O siya magka-potensyano. Ako lo? May lain ba bang potensyano rin eh? Na ano? Ikaw, potensyano senior. Kay junior man ko nimo. Hambot lang kung nganong yung mao gini imong gingaan sa akong inahan. Ha? Ngabati ang ginapanganal ho. At sabay, batay kong pangan. Batay kong pangan, pero nindot kong buhat. Kabantay ka na. Ha? Di ko magapitan og dugay sa atong dapit. Ha? Di ko magapitan sa dugang panahon ng dapita kung di pa kumain tao. Ha? Kabantay ka na. Inang Oh. Gani. Ambot lang kung anong ang akong pangan may imong nakuha. Ha? Di man ang akong buhat. Buhat ang pasultihon. Kabantay ka na. Lakaw na. Sunda si Kitsa ganito ng naglakaw. Saba lo oy. Kabantay ka? Ha? Kalintano na saga. Pag ko pag mo nagatubang, nalimot na saga. Ikaw ba lo? O inakina yung pagkalintaan nun, oy. Ano ang mo na gid ka? Simba ko. Layo na ka ng sino, simba ko. Layo. Kalimot man ganit dayon kasi pangan. Yung pangan lo, Denise. Gani. Oo, ala, Dinis. Sunda na katong kwan, katong babae nga naglakaw. Dinis. Kapuya ni mo lo, oy. Ha? Nano naglulo man ka na ko. Kabantay ka na. Sus, og na. Kuan pa, lain yung paminaw. Nakita mga pag-apo ha? Imo lo, imo. May apo na ko? Na, klaro, ana. Ako. Aw. May apo na ko? Aw. Asa mga maliwat doy nga bati ka magnaw? Unsa? Unsa ni nay? Ablihe og tanawa. Mga notebook o uban pa mga gamit sa eskwelahan. Ngano napalit pagkainin nay? Mubalik kag eskwela nay? Agay nay. Agay nay. Usban. Agay. Nakalikay ka na, ha? Lagi ka. Ha? Nga nung ako man ko rin bubalik og eskwela do, ha? Kaya ikaw may namalit og gamit para eskwela. O yung mamalit ko para ako na di ay. Pagkakinsa din na. Nga. Kita namang duhang nagpuyo din hining baya. Ay. Usahay no makapangutanag yung ko sa kong kaugalingon. Anak kagid ka sa imong inahan, Piolo? Nga intelihente man tong inahan ni mo? Bisag pobre to? Sa gugma ra magiging taon tong nabugo? Kay nganom din eh. Unsa man gid ang akong amahan ay? Ha? Nganong ingon ana nam na gid ang imong sinultihan batok sa akong amahan ay. Oh. Kay nganom di unsa man di pagkatao sa akong amahan. Kalimti ang akong gisulti. Hipusan na ka ng imong mga gamit para sa eskwelahan. Mao ginay pirmi nimong isulti nay. Mao ginay pirmi nimong buhaton. Muli kay dayon ka kung mangutanan ako mahitungod sa akong amahan. Bugtong ang pangan lang sa akong inahan ang akong nahibawan. Pero wag ikaw musultihan ako sa pangan sa akong amahan. Nay, panahon na tingali nga makaila ko sa akong amahan, nay. Bisa sa pangan man lang. Diyan ay pangan sa akong papa, nay. Buhi pa ba siya? Haman si karon. Ganun ko siya makita bisan sa tibok na kong kinabuhi, bisan kausa lang. Diyan ay pangan sa akong amahan, nay. Sulti ko na si Dis. Kay gusto ko makailan niya. Unsa ni pangan sa kong amahanay? Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Kalimti ang akong gisulti. Hipusan na ka ng imong mga gamit para sa eskwelahan. Mao ginay pirmi nimong isulti nay.
O gini, pirmi ni mo buhaton. Muli kay dayon ka kung mangutanan ako mahitungod sa kong amahan. Bugtong ang pangan lang sa kong inahan ang akong nahibawan. Pero wag ikaw musultihan ako sa pangan sa kong amahan. Nay, panahon na tingali nga makaila ko sa kong amahan, nay. Bisa sa pangan man lang. Diyan ay pangan sa kong papa, nay. Buhi pa ba siya? Haman si karon. Ganun ko siya makita, bisan sa tibok na kong kinabuhi, bisan kausa lang. Diyan ay pangan sa kong amahan, nay. Sulti ko na si Dis, kay gusto ko magkailan niya. Diyan ay pangan sa kong amahan, nay. Ay, ambot. Yang pangan? Da. Agay! Kusog na. Napugol ka, nay. Ano mo gawin? Kaduha na ka, ha? Kaduha na ka. Ipuson pa na nimo aron dili ka makatilaw og laing dapog. Lakaw na. Isuod na ka nas karaan nimong bakpak. Kadto lang sa gamitan samtang wa pa ko makapalit og bag-o. Magpalit kag bago? Oh, sa ukay-ukay. Bago din na. Ginamit mo na. Okay, good. Ay bag-o lang gihapon na. Bag-o mang gipalit. Oh. Oh, Oh, din, no? oh. Ingo man day ka nga magkapalit kag bago. Sa muka ba ni mugnaong oy. Oh, sige na lakaw na. Hipusa na na. Tarong nga ha. Idanok na sa dunya na nimo. Mura na sa dunya nagbasurahan ang imong bag. Yes, nay. Hipuso na ako sa kwarto. Ay, tuo di ay. Klase na sa sunod si Mana. Mao nga undang na si mong trabaho, ha? Unsa, nay? Ano man? Unsa may kunik niya na kung magklase? Ha? Ano pa undangon mo kunin mong trabaho, nay? Kay mo eskwela ka naman. Unsaon man nimo pagtrabaho kung magklase ka? Oh, Diyos mio! Unsa, nay? Unsa man ako pag-eskwela, gawa man taong ko pa-enroll? Kasi ingon, Ako, God! Bago pagani kumingon? kana imo ng pagtuo. Pero human na do. Gipa-enroll na tika, human na. Nanay sa doy! Oh, Ingnan ka dili ko pa eskwela. Kapoy kayo na. Laay kayo, sige na taglingkod sa bangko. Makasapit tas lubot. Duka kay sige paminaw sa maestra na yoy. Unya, suwat sa notebook. Nya, taas para bagi kaayo. Nya, doon na pag-quiz. Exam. Na, napag-assignment. Napay-homework. Kung sa pala din na. Napakapinan pag-project. Hurot akong una sana sa eskwelano eh. Wala ko yung una sana sa kong kaugalingon ay, sa kong self. di ay self nimo ay. Ay! Da. Katulo na ka na eh. Duhagid na ako kakamot ha. Unya unsa man mo palag ka ha? Musokol ka na nako kay tiguang nako mao ba ha? Inunay ko na eh. Duko na gani ko. Duko. Isang pagpunaan pa ni mo. Di na ako sakitan. Punin na, dugagi. Ta! Ay! Ingon man ka. Malinawad lagi ka na eh. Abi pa lang, di ti ka tinudon. Mao nga pag-ingon ako nga gusto kong mo eskwela kag balik, gitinuod gyud to nako do. Gipa-enroll gyud ti ka, mao na. Nanay, gidoy. Di lagi ko eskwela na eh. Dako lagi ko gidad na yun. Iniyawa pa ko makagraduate og high school. Ayun saon man nimo pag-graduate tontoha ka kung dili ka mo balik og eskwela. Nanay, oy. Tagaan di kag baon. Deko. Mas ganahan ko mo trabaho kay mas dako ko kwarta. Hatdan man ti kag paniud to. Nasamot. Unya dong, gwapa pa gid ang imong maestra. No, I'm not interested, Nay, ha? Oh, Kasabot ka na, Nay. English pa. Di ko interesado, Nay. Sus, sagad na ba sa mga maestra, Nay? Mga dagang guwang. O baka mga tiguang nga, terror kayo. Di na lagi kong eskwela, O Nay. eskwela ka. Final. Nay? May sunog? May sunog, Nay! Kung may sunog pa, naapil ka nagkapagod. Kaya wa pa ka mo bangon diha. Sa'yo pa man ay taon. Uy! Dugay ko na to gabi, ibaya. Kadlaw na. Kitsa ba na sa ni mo? Di ba may ingon man ko nga ayaw pagdugay pa uli kay unang adlaw ron si mong klase? Sige na, bangon na. Bangon na diha, bangon na. Buka mo kayo eh. Tug sa kong balik. 10 minutes lang. Dili. Ay! Kasakit kong dunggan. Ay. Kung dili pagani ka mo bangon diha, dili kay ako rin hapag ko ng takob sa kaldero.
Diha ko na gid ni ipyong-pyang si mong dunggan aron matagam ka bataa ka. Tapulan ka mo eskwela da. Dako na kay kag edad niya wa pa ka makagraduar. Dili ko mo sugutan na. Gusto ko nga makagraduar ka na sa dili pa kukuhaon ni Lord. Oh, wala. May nanalo na. Nag-kiss ko ta sa ni Lord. Ubangon ako na Pildi na lagi ko. Kung mag-kiss ko ta ka sa naas langit. Sige na, pagdali na. Uya na May 15 minutos ka na lang sa pagkaligo, ha? Sa imo pag-ilis o pagkaon nimo. 15 minutos. Di ba ko makapanglugod na eh? 14 minutos na lang. Man. 13! Nananayoy. 20 minutes na ha? 20 minutes. 12 minutos! Ay. Tumanon ko ang akong saad ni Ella. Ako na'y bahala sa imong anak. Makatapos siya. Bisan sa among kawadon, paniguroon akong makatapos gyud ang imong anak nga si Piolo. Sa dili pa kumutaliwan ning kalibutan. Nay, lain na ani noy ay. Ipa-insert man kunin mo nay. Dili man i-insert good. Insert. Ayaw pagbuot. Bahalag. Ligsan basta insert. Ngiga. Na. Lihay. Ah, Aritas pikas agi kay may patrol. Ha? Dali. May pulis na Ay man. Wala di ko kita na. Ay na. Nagtingsi pa ingon din eh. Sus, Ginoo ko. Santissima. Santissima! Uy, katiliis ba di mong tingog? Uy, buntag sa'yo pa in town, Clover! Ay, nag-uban lagi mo, Nay. Asa mo? Clover. Ayay, ni kapyot. Sige lang, good. Uy, sakti lang good ng akong kamot, ya, good, Piolo. Ta! Aray, agay na yun, uy. Kanang kamuta, no? Mudayon, kinagkapyot, uy! Bebe, pahawa na kay maliit na miini. Asa lagi mo, Nay, ba? Sa eskwelahan. Mo eskwela ka, Nay? Na, utrusang may gilokdo ay. Ha? Wamang ko ko'y gilukdo, Nay, good. Lakapoy kag lukdo, Ay, bebe, sige na padapli na lagi. Pahawa na kay maliit na Mrs. Eskwelahan. Ay na lagi pag sige kapyot diha. Aon sa man papakagusab, ha? wa na. Pero, teka, mag-usap mo sa eskwelahan lagi ba? Ay, mo eskwela. Mo eskwela lagi kag balik, Nay? Ay, dili lagi ako, si Piolo. Ha? Mo eskwela ka, Piolo? O, lagi. O, gihatod na ko siya. Mao nga paagian na may kinakasamo ka sa mong agianan. Mao. Padapli na kay... Sige pa, makagbabag diha. Hawa, padapli. Excuse na, Clover. Ay! Ano ba ito? Uy, mo eskwela ko no si Piolo? Hala, ay! Huwata ko ninyo! Ay, tay pa! Oban ko! Oban ko! Huwata ko! Clover. Huwata ko ba? Clover, ngunit na sab ka. Oban ko! Unsa? Di mahimo. Ganun dili man nga sa eskwelahan man ka mo paingon. Gani. Ayaw kong ingna nga magsunod-sunod gyapon ka sa kong apuhang to dito. Ay, mo eskwela man si Piolo. Mo eskwela na lang pud ko. Unsa? Uy, mo eskwela ka nga ingon ana ang imong hitsura? Murag wa pa man gani ka maulis inyo? Uy, mulogwa ang mga matas mga maestro kung mo eskwela ka nga ingon ana ng imong gisulob. Kita ang pusod. Mubo pa kay kag short. Di day pwede. Ay dili bulag. O wa pa sad ka ma-enroll ha? Pa-enroll ko. Pag-ilis lang gud una dito. Ang wata ko ninyo. Unsa? Lagi mag-ilis ko. Dali-dali lang ko aron nga makauban ko ninyo. Kung dili ko niyo waton, mo ato ko sa eskwelahan ngayon aning ako itsura. Unsa? Ano man? Unsa man? Di ko niyo waton? Nahala sige. Huwaton ka na mo dinis dan. Thank you. O gusto ko makasiguro nga huwaton ko ninyo. Ubanon ako si Piolo sa amo samtang mag-ilis ko.